Nan, ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo, daygon ko, gamhanan ka. Milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. God, gamanan ka, milagroso ka nga Dios. Indeed, Lord God, walay sama diya kanimo, O Dios. Yes, Lord. Salamat Ginoo sa opportunity nga nagatigom kami, Lord God, diini nga lugar. Salamat sa mga pulong nga among nadungog Ginoo, Lord God. Thank you, Lord. Ato nga pulong Ginoo, magaturo ka to sa kasing-kasing. Ug mugiya ka na mo, O Dios, sa pagkinabuhi sa matag adlaw. Thank you, Diri sa Jesus. kalibutan, Lord God, nga kinabuhi nga adunay gikahimutan nimo, O Dios. Salamat Ginoo nga sa tanan ng pagkabuhatan magdaugon. Lord God, salamat sa tagusa nga nakaron. Salamat sa imong alagad. Thank you, Lord. Ngayon gigamit Ginoo Dios, kami Ginoo mutubo pagdugang o magkat-on pagdugang. Bisan pa man sa matag panimalay nga naa karon iyang panalaginan, O Dios. Thank you, Lord. Angayan kang simbahon ulian sa Lord God, walay sama nimo Dios nga among alagaran hangtod sa kanturon. Salamat Lord God sa kalampusan ang